Hi. So this morning, for today's video no, so magpadayon ta sa katunasugdan nato na Bible verses. So magbasa ko and then ato lang siyang i-summarize na unsa ang ato ang nasabtan sa maong verses sa mong pulong. Ug unsa ang leksyon nga atong nakuha aning pulong nga atong gibasa. So diri gyapon ta sa Juan. So last time dito sa Juan 1-5. So karon sa Juan 10-14. So upat siya ka verse no. So basahon nato ni diri sa Juan. Start ta sa Juan 10-14. So akong basahon no. So diri sa 10, ang pulong dinhi na sa kalibutan. Pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang kalibutan apan ang kalibutan wala muila kaniya. Mihani siya sa iyang kaugalingong katawhan apan wala sila mudawat kaniya. Apan kadtong midawat og misalig kaniya, gihatagan niya sa katungod nga mahimo mga anak sa Dios. Nahimo silang mga anak sa Dios dili sa tawhanong paagi o pagbuot. Ang Dios mismo mao ang naghimo kanilang iyang mga anak. Og ang pulong mahimong tawo og mipuyo uban kanamo, puno sa grasya og kamatuoran. Nakita namo ang iyang himaya, ang himaya nga iyang nadawat ingon nga bugtong anak sa amahan. So no mo to siya no. So ang ato ang nakuha ani nga leksyon no, ug unsa ato ang nakita dinhi ug unsa atong nasabtan. So dirita, so ako sa akong mga nasabtan, so katong midawat og misalig sa Ginoo, katong mga midawat og misalig sa Ginoo sa Dios, gihatagan niya katungod nga mahimong anak sa Dios. So ikaw once ikaw nagasalig, nagatuo ka sa Dios, so anak ka na sa Dios. Kaya nagatuo ka man sa iya. So kinahanglan nga so unsa na to ni pag kinabuhi ang kaning pulong. So kinahanglan nga papuy-on nato ang pulong sa Dios diha sa atong kinabuhi, sa atong kasing-kasing. So magkinabuhi ta uyon sa pulong sa Dios sa atong kinabuhi aron mapuno kita sa grasya o kahibalo sa kamatuoran. Og makita nato ang himaya sa Dios ug atong madawat ang atong Dios. So no. So kana siya no na muna to nasabtan this morning sa atong nabasahan nga verse. So naot nga kita natin ma-learn. So ikaw nga nagatan-aw ning videoha unta na mag-start ka sa imuhang pag-ila-ila ni Kristo. So pwede ka ma-start din sa Juan para sa ko mag-start din sa Juan para ilalaw na to si Kristo kung unsa siya sa tuang kinabuhi. So no moton, so thank you Lord, salamat sa imong gihatag kanamo og katungod nga imo kaming gihimong mga anak nimo. Og salamat usab sa pulong aron mapuno kami sa grasya o kahibalo kami sa kamatuoran. So kana no this morning, so mo lang na siya akong na ihatag sa kaninyo nga kahibalo. So pasalamat ta kanunay sa Ginoo kay nakamata ka karong buntaga nga gitagantan niya may panglawas, tagantan niya og kahayag, tagantan niya og kahibalo, gitagantan niya og protection sa tanan natong pamilya. So kana ang Ginoo ang nagbuhat ana.
Maura to and God bless you.